subject sa 1 Timoteo 3:15. Akin ba ko direct object? Ay, sa. Ang subject matter magod ane din eh. Wala kayo kay question. Wala kayo question nga. Ana, ako gi question the pillar and the foundation of truth. Unsay subject ana, the church or the word of God? Basi sa imong 1 Timoteo. Word of God lagi. Anis ka tubag, bro. Nabasa ni mong word of God, the pillar and foundation of truth? Yes, kining truth na, di ba? Word of God. Sige. Sige, basahe ko. Sige, kanasunod ni mong teksto. Sakyan tan punta ka. O, yun nun dito ka. Asa mabasa sa Biblia nga, ang word of God is the pillar and foundation of truth. Mali. Adili, nasakto di ay. So, ang word of God is the pillar and foundation of truth. Ito. Masama si Barugana ni mo. Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng punto por punto team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Bro, basta mas... Hindi man matubag. Cancel man ang mga tawag. Mau ba? Gusto ko nga... Itong yang hagit. Ako to dawaton. Si... Kuan ni si Strongman na alado. Kasi, kuan ni mo bro, Strongman? Evangelist ka? Real name ko yun, Glenn Alado. Ah, Brother Glenn. Brother Glenn. Alado na sa Strongman. Unsa man ang imong kuan bro, Evangelist ka? Evangelist. Ah, kamus daig? Pareha mong daig, Evangelist? Oh, una-una lang wag amin daig. Ah, bago pa na sa daig, daig. Ang dugi-dugi naman siya, pero mas una lang ko sa iyo yun. Eh, nagsugod ko, mga 2013 man. Very good. Inya, gusto ko nga na ay specific date, bro. Kaya ma-announce na to, pailuna na to. Ina siya kay, si kukuntak niya, hindi man siya mo reply. Nag-post na ganun siya, 3 hours ago. Inya, mas isug-isug pa man ka. Ganahan ko din mo kayo, mas isug-isug pa ka sa imong isuon, atong isuon. Unsay ranggo din ni Pastor Bacalaris, bro? Glenn? Pag-ini siya, pastor gina siya? Nag-ini siya yung kwan? Diyan sa may ranggo niya, head of pastors? Kwan na siya, bro, kanang... Muna siya karon ang naglingkod nga presidente sa conference sa Cagayan de Oro City. Siya yung president? Yeah. Oh, sabi na, nga... sa nationwide or local? Safety? Ah, sa Cagayan lang? Cagayan lang. Sa Visaya? Mindanao lang? Ang kwan ay local, ay district, muna siya mo ang kwan sistema na po ay mission, division, conference. National? So, na district? Asa may labaw na? District, local? Labaw, district. Ano sabi siya? District siya? Kung isa, bro, ning... Nasa sa office ba? Ano sabi siya? Local? Asa ba siya? Local district? District na siya. Kaya naman siya igigunitan pong usa ka district agad nga ka na siya. Daghan ng mga churches ang nagdala. So, kitsa may head niya national? Wala ko ka-kwan kisa i-head mo sa national. Kaya wala mo kay agawa mo kayo na gina-kwan sa amo ka ng mga nga na. Wala na gina
recognize ng mga pinakalabaw yun. So siya may head sa district, si Pastor Bagalares. Ang Cagayan de Oro. Ang Cagayan, district sa Cagayan. Para po din sa North Cotabato, ang mission din ni Gitaw sa SCMC, Southern Central Mindanao Mission. Southern Mindanao Mission. Oo. Southern Central Mindanao Mission. Ang Southern Mindanao Mission, aduna siya yung mga balik unong ka district nga kanang matag district dunay usa ka pastor gadala mo na siya. So usa sa unong nga district ang gihawidan ni Pastor Bacalares. Sakto ko, bro. Sakto ko. Pwede. Oo. So ang pero dili kay kukan ta yang kun magorji ang status kay sa kanas pastor to ang gayan niya ko na mo agusan garon kun dili ko sweeto sa kisa may kisa may naggama atong imong lagda ikaw or siya ang mo na gimiting ana mag-gabi sa amo ang appeal ba siya sa meeting okay naman siya naman siya man ang nagpatawag kasi nagpatawag sa mga so, diha, siya. Sa kuan present siya sa gabi imo nagmeeting oh gabi ra gabi oh so, pila mo kabuk nag meeting bro. Kuan siguro main, walo mi kabuktanan ang nasa Zoom. Sa Zoom naman, na si Pastor Bacalares. Isa may present doon to, na si Jerry Laig. Wala si Laig. Kuan lang, katong mga membro lang sa mga trimit, ya, ang si Daig. Presidente da yun pa. Si Daig, di ha? Isa, wala man si Daig, ya. Wala man siya, kuan God. Wala pa man siya recognize as a member sa trimit, ya. Di pa na na-member si Kaan? Oo, oh, wala pa na siya ma-recognize nga sa member. Usap rin na siya. Pero ano, na, ni-representar mo ito rin nyo? Ah, di dito siya, Kaan. Iha itong sarili decision. So, ito yeah, mag-agad sa Kaan? Ito mag-agad din niya? Mga ganito ang itabo nga ang trinig yan, support na lang tungod kay kauban man sa church. Isang dilip ni kauban sa organization sa trinig yan nga under sa church. Amo na po sa sportaran. So ato si approval, ato si recommendation. Iya to sariling decision, bro. Iya to sariling decision. So, ang iyang sariling decision wa ma-approve hi. Not recommended by the kidi man siya miimbro sa 3E media. Gi kon na lang, gi uyon na lang gyud nga may tambo kay di man siya mapunggan kon da iya mo di siya mo di sa iya. So, gahigod ay kudusahay. O niya, kuan bro, si gusto ko niyong kuan hanay, ina siyang musod ko niya for the sake nga magkuan sa aming magstorya. Ganahan ko o public jod, labing maayo. Kay kung mauyo na na to. Ano mo na siya o? Kuan mo na siya kini si pastor. Namang ipalasiya na sa ilahang mga pastor, sa pastor na mo. Na gididaan gina sila na mo involved sa public debate. Una nga wala gin mahimo si Pastor Gil Bacalares ana kay bisag unsaon diligid na pwede nga iyang ining bugtoon o walaon ang palasiya. Pero ngano nang hagit man siya bro na namo ka moy palisi. Paano sa nako? No. Kung iyan ang lapason ang palasiya sa ilahang sa iyang buwan ba? Silang taas, silang labaw, madisiplina na siya. Nangalili siya, mo lapas, anak. So, tanang one hour ko sa examination, iyan ang gitugot kay tanang siya, dili mangon siya mahulog na public debate, o dili mo siya mahulog na debate yun kay Paraman. Dito mga prosesyon, huwag may presentation. Mamo na yung giingon. Sa ito pa, okay ra po mag-public ta, pero dili siya debate. Pahiyagay ra dito. Aning question and answer lang, publicly. Dili siya debate. Okay ra, kay gitugot man din na. Diba? Dili gihapon, kay involved gihapon niya sa public. Kisa ba itong nag-post itong face-to-face? Diba? Sa inyong totooban? Wala ko kabantay ba kung kisa nag-post itong face-to-face, kaya wala ko kabantay sa family pastor nga nanghanggad sa face-to-face.
Wala mong kung napantayan. So, di na violation sa kuan? Di na violation sa kalagdaan ninyo? Nananghid si Pastor Bacaleres ana? Asa kini iyang imo karon nga 1 hour. Approved na ni. Approved na siya, wala na siya kuan. Pero kuan gid siya dili siya ma kanang tawag bang personal and public. So online data, online. Online lang yun. Dia so, sayang programa. Ina siya nga magsabot sa mi. Sa mga kuan parang kisa may nag-post ato nga bro. Kisa may nag-post ato nga pa man mo communicate nako. Mamuto ang gikasabutan nga i-post aron nga makita nimo ang format. Nya, makita nila lagi. Ang format. Nakita so, ang format pero doon na may final nga date nga pa man kumo isod mo kay makidialog ta. Unta la kayan ta. Nga pa ninyo ma na tay common ground ba? Di ba? Nasabtan ko, di mo? Siguro, ang ipaabot ni Pastor, kando siya tanong partial, di ba, nga makapaabot sa imo, ready na siya. O saan man ako, bro, ni-communicate bang ko niya? O man siya ma-reply? Tawag aliko sa iyang, kanang pangutan na Pastor nga mga, kanang number. Okay, ako na, kuan lang ko ba, mura, wag naghimo mo o announcement nga wapa ma-finalize. Nga, so possibly, finalize na nato i-post dito ang ato nang ikasabutan. Okay, two sides of the coin ba ito? Ano yung imuon mo bro, kung imuang kwan yun, katuyuan yung pa-finalize kay sa malasang pero resulti. Pero ang presentation ninyo bro. Ang imuon na lang buhaton, musulod na lang kasi yun niya, tapos dito ka makikistora sa iya nga muna yung imuon. Yeah, set mo update para nga aware ang bro, viewers. Bro, gawas anang musod ko niya, musod man yung ko niya. Mag-storya me privately. Niya. Istorya na lang niyo, istorya na niya bro. Parang nga kamugid ang mag-storya. Maulagi na nga, nagkuan ko ni Moron, nagtawag ko ni Moron kay gahapon ako nagtawag niya many times. Recorded ba niya itong iskuya? Nag-live siya ko bro. Nag-live siya ko. So, nag-umog niya sa mga tao. Oo. Nag-live ta parang wala siya. Wala siya. Tagawa na iba. Lisod yung katodato tag-storya. Storya dugangan, kwarta kuhaan. Wala nga, tawagan ka lang ko kay mas confident pa man ka ni Bacaleres. Siya man. Pero, katong post na gabi ba, sa imo ang gi-accept ng mga kong challenge, na imo kompletihan, tingon niya. Hoy, problema! Pero sa aman? Ang sa may itong topic? Unsa ka og ikaw ang one hindi sa Mindanao parang maplasta gyud ani manggod ni bro ano magoy obispo nang kada diocese unya undi masugot og obispo di ta man dayon mas nindot diri kay suportado na ko subi ay kaguol bro kay suportaan ta ka proteksyonan ta ka ani pag nagan bro di man go sa buhol karon si Pastor Harold nagchat sa ako nga diha kon diha sa buhol ang mga defenders gihugtan na nga, gibawalan na din sila sa karon. Ah, sila man. Una nga kami, dili man ka. Sila may gibawalan. Pero, dili kayo makikwan, magigipong ko sila gol, magig-communicate, magigipong ko sila ha. Mo lagi, ganun na, hadlok man ka, nga, kuan man bro, Glenn, lahi man ko sa uban nga debater. Kailan ka na ako, di man ko personal, with full of humility and acceptance mo ko, with respect. Sa mga bisita, pwede mo dados daigan eh. Yung saganahan ni mong dadon. Libre inyo, accommodation. Dindot mo ko di rebro, kaya dana ko yung sound system nga tarong. Fair na to sound system. Napakoy stage, bagong stage ron niya. But, on niya, ang permit bro. Wala na di problema bro. Basta ako bro, di ko manag Mindanao. Hindi ko maadong Mindanao, kay nga naman. Junto sa ako po nga dilipod siya, dililigid ako ang 1-8 sa Junto. Okay ra, Junto man, nag-Mindanao, talk ra. Pero kanang nga na, ako, makasalig ko nimo sa security, pangutan asrian, unsan na ko, siya gipangga dari. Pastorian, unsan na ko, isuroy pa ganun ako, isuroy pa tamo sa mga tourist spot dari. Muna nga, bro, paminaw ha, bro, paminaw ha, at imanon ka na mo, the best accommodation among ihatag ni mo, back and forth, isuri pa ka na mo sa Bohol. Ina lang ko pila mo,
Kay kailan ka na ko, di mo ko manginsulto, Pastor. Full of respect mong ko ninyo. Muna nga, welcome kay Kadiri. Provided na tanan, sound system, permit. Tanan, provided na tanan. Pwede ka mo, kuwag moderator. Fair nga moderator. Pwede sa, para duha to moderator, imo o gakuha. Pero hindi ko ganang ang balas. Ang ako na mag-submitar sa amo nga kuan organization sa Tri Media, pero hugot sila nga naglumili na wala yung membro sa Tri Media nga mo anaw buhol nga mogi. Oh, ay problema bro. Ngita miglain nga pastor ko. Ay problema man. Daghan pa man pastor. Nangandoy nga man tubang nato. Pero siguro basic makataak ra ko sa phone dia. Ay problema. Ay problema. Welcome ra ka dere bro. Welcome ra kay ka. Nabi ko lang gol. Ay problema bro. Asa ka salamat kayo. Thank you. Welcome kay ka dere. Okay, ipalog ko kung makakontak ka ni Pastor Bacalaris, ina siya, mong lingkod me. The same ba itong among gihimo ni Parba? Lingkod me with minister sa mga Iglesia ni Cristo, courtesy call Miss Mayor, hindi good, binurong, in fairness good nga pamaagi, hindi na mag-isgot. Sa akong kita, sa akong kita yun bro, murag ko na sa pastor mong good, na ginabantay nga na sa karon sa Lambaw, manang nakuhan ko na siya. Asa man, nakuhan din siya na kasabaan? Wala man, ang namugay palasig na dapat sundon din niya. Yung sa pwede nga so, din na dahil palasig nga niya sunda? Na, dili siya gusto nga lapason niyang palasig mo nang nag-amping siya. Posibly sad na isa'y palasig, di karong niya wak niya sunda. Wala po, wala po. Wala po siya, wala po lapas. Basta ang kaya ko ang point, bro, ang point ako nga masturya ra siya. Unya tawagin sa niya bro karang isa diyang programa. Ikaw ba? Naman kay personal magakontak mga kaniya. Pwede, pwede, pwede. Ako siya ngayon. No, i-message ko ha? Wala mo ko yung number niya po, good? No, i-message kay kauban mo. Sige. Sana na ako. Kay, labing maayong kuan kay kuan mong kayo ni kuan mo kay siya confident kay siya tumiyagin niya karon kay hindi naman siya mo-reply. Masa ilang personal nga kuan dili naman. Pero ngano ka nang bro? Para nimo bro. Ngano ka nang di siya mo-reply? Tawagan di mo tubag. Ano ka? Basigura po niya masen on ang imong misis o masen niya siya. Ang cellphone. Ang cellphone ko ba? Cellphone. More than 20 times ako nagtawag. Sa usap mo nga kuan po sa iyang ito personal contact imo na kung iyang i-contact. Sa programa pastor. Anong pangutan na, Pastor? Ay, kung gano'n magod siya nga number, naka-off ka na siya basta dili gamitunon sa programa na kayo. Exclusive na siya yung program. Mo gabi? Ang cellphone niya. Ito pa, wala yung tubag, anak? Wala yung tubag, anak. Kaya dito na siya sa istasyonan nga number. Dito na sa personal station. Exclusive na natin itong number. So, wala yung i-accommodate? Ang personal contact, o dito to niya, o dito ka nakikontak siya, siyang personal number, siguro, makontak na mo sa personal. Gumahin mo, magkapangayo ko number niya? Magkapangayo ka? Sige. Magayon ako, palayin ako. Salamat, takabot ko ni mo, bro, ha? Salamat kay bro. Kung hindi na ako makontak, hindi na chatin lang ko. Chatin lang ko. Kung magkontak ako siya, sa update. Bro, nag-message naman ta. Kung paabot ko kay ato ning taga anong pagtagad kay sigiraman mo og isgot og doktrina nga dili inyo about sa simbang katoliko sa about time na nga magdialog ta publicly or I online know, pero man kita bro kay or online ako na kanang gibuhat man lang ko na pod mo balik mas malos ang kanang tabuan ning karon go mo lagi mo na nga ato iyang mga 3 media members, one for me, excited po din nga may tabo niya ang inyo. May problema, bro. Pag-ibig po ni Pastor Chris Bacalaris, eh, siyempre, aron makakuan ba? Malinawan ang tanan. Laghan ang magkapaminaw. Laghan magkapaminaw. Muna siya. Oh, yeah, salamat kayo. Asa, di ka karun po? Sa Agusan? Oo, di ako gasa ron. Agusan del Sur. Asa mo na dapat? Sa Butuan? Sa San Francisco. Oh, di ako gikan. Ito mga may aging adlaw. Amayging buwan. Naghatag og tok. Ito mayging buwan. Si Daig, asa man na sa Daig, Day? Oo, nagbukid nun. Ah, bukid nun. O, dito po may agi, atong kuhan, ikan may og tagom. Ikan may tagom.
Si Jerry Laig, asa man na siya? Kanang tema in public debate? Bro? Ngani mereka? Asa bro? Mga talk na bro, mana ko mga talk? Ah, wala. Mga talk na pero lahi man ng public debate ko bro. Lahi man ng talk. So kung talk ka ni, aprobado dyan sa obispo. Pero debate, mati kay, yun lang na may obispo kada diocese bro. Sama po din niyo ba? Ipalaw lang kong kuan nga wapa may magkasinabot sa date, wapa may kasinabot sa oras, ipalaw lang po doog inform kay mura mag nagtuo mga tao nga doon na jod wala nga ang presentation ba mo ay sa inyong post mo ay refine lang palihog. Sige. Okay. Ako lang yung contact, bro. Parang, palihog, ina nga, wala pa may finalization. Palihog lang ko, post po, bro, kay, kay mura mag-mamis, mamis, understood mo, na nagkasinabot na tanya, wala, para ba, Jud? Ikaw pa, Jud, salamat ko ni mo kay, nitubag ka ba? Tinuod, Jud, ka nga strong man ba? Wala ka. Wala, makita, tanan nga mo tawag sa abigo mo na to. Bisa na yung pangadsa ko. Problema sa ako. Sakto na. Strong juga. Sakto na yung strong man alados. Muna nga, palihog ko paabot sa inyong grupo. Okay, one-on-one nun mi ana. Okay. Sige. Si Windel, duhamay ni, tabang ni Windel, dyan do tulupod. Mas nindot ni one-on-one mi. Gusto kayo na ako nga akong mag one-on-one kung Windel, huwag may tabo na siya. Mga na akong ipanganday pa ba, huwag may tabo na siya. Gusto ko si Windel. Okay, problema dyan na bro. Wajan na yung problema. Hindi ko makanggat po si Batay Gord, pero makulat sa pagkukang gaton po. Wajan na yung problema. Basta kanila sa mga. Wajan problema na. Basta magkasinabot mo sa mga pamaagi, bro. Sige. Ipalihog lang ko sa inyong post, ha? I-refine palihog. Nga... Ako lang ikaw si Pastor. Okay. Ito lang siya. Ako kang... Pati mag-contact sa imo rin ba? Oo. Labi maayo. Kaya ako sang i... Bro. Kaya akong i-kuan imong post dire, nawag na imong post. Johnson. Kaya sa ha? Nalang ko'y basahon sa imong post dire. Tanamo na itong masilbi ba ang bakak sa pare? Dili na mapugnan. Basta dili mo atras. Ang pare abangan nato ni karong hapon, alas 5. Dili pa man ni siya kuan. Yung pa man may mag-sabot. Pero imong kuan mo rin na kumbate. Palihog lang ko i-refine bro, kay wala pa man may ma-human jod. Pero ningon ka bro, bago lang ni mag-post ni 9 hours ago, Brother Darwin. Request imong mga fans face-to-face, ikaw din nag-post. Nakalimutin no, kasi... Ako nag-post. Na. Ako nag-post. Lagi. Ako nag-post. Ningon ka nga, wala kibaw kasi nag-post. Ikaw ko yung nag-post sa rin bro. Darwin, gano'n. Ako yung nag-post, about anang nag-request imong mga fans nga... Mo lagi. Man ako point, kanina. Gisa man ito nag-post of face-to-face. Ingon ka, wakay ba? Ako na magpag-retok inside mong guan eh. Inside mong gi-point eh. Ikaw may akong gi-point. Ikaw akong gi-point. Ningon mo ka, wakay ba kayo kasi nag-post of face-to-face? Ikaw man ah. Brother Darwin, request sa imong mga fans, yung face-to-face daw, unsa man mo anhikag Bindanao. Ako nang magpapunta na bro, nga abinakog ang imo ang imin nga face-to-face kamo ni Chris Macalares. Pastor Chris Macalares. Wala po yung problema. Ang akong post about na sa imo og sa ako kung pwede og kay hangat man kag face to face kang pastor, so ako imo salo kay among pastor gidid ana sila og ganang public debate. Wa jud kay problema bro. Umari ka. Sa amo wala na yung problema as evangelist. Hindi. Kay oh bro, okay, ang subject good ni Jerry bro. Bro, ang subject ni Jerry bro si kuan man si ang imong tubag ikaw may subject. Ang subject ni Koan, ni Jerry, is si Pastor. Ang imong tubag po, ikaw may subject. Huwag mo magkasinabot. Ako ng personal nga Koan, nga decision. Dili na, wala involve pa na silang Jerry, wala na involve ng Pastor. Hindi ba, Jerry decision. Gilig, ini nag-comment ba, ang pasabot niya, nga Pastor ini si Koan, si Pastor, Pastor Bacalaris, kaysa may, ang imong pong tubag, ikaw, ako muna, akong gisalo na siya kay aron nga makitaan gid ba nga wala man siya makasabot gyud kay akong gipasabot na lang. Dan awagod bro Glenn, dan awagod imong
imong post o oh, mao na ni ang gihulat sa tanan ugma atong hulaton. Mao pa man magkuan, wala pa man magsabot. Yanong ang imong announcement ugma naman dayon, di ba? So i-define ni palihog bro kay wala pa may mag-finalize, di ba? Murag finalize, nag-finalize naming duha. Kami may mag-atubang, napadyod ako nga, no? Pastor Father Darwin. Huwag po pang gani siya maka-communicate na ako. Nasabtan na ni mo ako punto, bro? Kaling ko, refine ni imong kuan niya. Ugma na dyan, wala to na to. Wala bang og naghimo ka o storya nga wala pa ma-confirm. Nakuha ni mo ako punto? Ang ako mong pasabota na, bro, na nang ang desisyon ni Pastor, pa na siya, kanang ready na siya. Inilang, kumusulot ka. Why question, bro? Bro. Una nga, akong pinindiya nga uugma, kanang pag-ugma, karoon na siyang adlaw. So, kumusulot mo, okay na tanan, wala na yung problema. Mm. Okay, mo managit ang, di ba, naingon mo ka sa imo ang video, nga musulot na siyang programa. Mo lagi. Naingon ko, ana, pero kung imong ikumpleto ang video, kasi to it nga na specific date o time. Aminaw ka to, wala. Ato lang, usbon, or niya ato lang. Ipalang mag-refine. Nga, wala pa mag-sub, wala pa may mag-finalize. Nakuha ni mo ako point. Okay na mga siguro na aron nga. Di ba? Nakuha ba ni mo ako point? Di ba? Kay, imo mag-present din nga, ugma na ang discussion. Mga po yung perception o comprehension ni Wendell o bang, mabutong tanaw ko sa imong post. Okay. Ugma. Na gani. Lagda. Doktrina versus doktrina. Muna siyang lagda nga. Mo gani. Aron nga. Na-approve na ba rin na sa Pika side? Bro, kung ma-approve mo na. Mao gani, kon pa, hypothetical pa, nga nung imo mag-i-post as final, ugma na. Atong hulaton. Ibalol, ako point po, i-refine lang. Palog lang ko, i-refine, palihog. Hindi pa na siya. Diskusyon, mag-sabot sa ta. Mara ko, hangyo ni mo kay, masabtan nga, ugma, karoon na. Hindi pa na karoon, mag-sabot pa man ta. Na may pre-debate, pre-conference. Unsa may kon-wan ka ng problema ka ng akong i-post nga karon nga discussion. Dako, yun yung problema, bro. Kaya wapagali ko ka-confirm o ka-finalize sa inyong mga lagda. Sugot, teka. Bro, Len. Sa ako mag-unapsan good nga marag na balaka po mo nga basig ma-ayana. Bro, Len. Kung ako'y magama o grol, sugot mo. Without consulting sa inyo. Depende po na siya. Di ba? Categorical ba? Kung ako rin magbuot sa rules, sugot din mo. Sugot so, rin, basta insakto nga rules. Ah. Sugot. Mabalita na kapakita. Mo lagi. Kung insakto. Wapa mo kung mo-approve ba ni? Dasi mo rin po na ako, bro. Glenn? Mo gani siya ngayon. Kabantay ka. Mo gani. Mapagatay sabot inyo nang gipost. Ang i-post ninyo, finalization na sa itong sabot. Kamu raman nagsabot-sabot, ano eh? Inyo raman side inyong gi-consider, ano eh? Munang, ako point bro, ba nakasabot ka? There are two sides of the coin. Only you consider your own side. Nakuha ni mo? Di ba ito one-sided, yes, Berglin? Yes. Di mo na akong point ba? Nakasabtan ni mo, klaro, masuro na? Yes, yes. Munang, napaliwag ko, kuan, ano eh? I-refine nga, magsabot pa ta. Mura mo mo, og, may nahimo mong diktador ani. Kaya pagali mo mutawag nako. O sugot ba mo ani Father? I-final na ba ni nato? Kabantay mo? Pero di ka mo sugot na bro ka nang manglingkod pagali ta. Iya mo approve ko ani wa ganis bakalaris. Nakita naman ni mo unsa may problema ana dili ka mo sugot ana. Mao gani manglingkod ta tong permahan. Kay lahi ang utok ni Bacalares, huwag lahi po di mong utok. Nasabtan ni mo? Amo na akong pasabot sa imo ha, nga ikaw na nag-game kay contact sa iya, sige lang tagahan, tagagkuhan niya, mga ikong contact. Mau gani, ayaw sa naipos. Bro, nakasabot ka? Ayaw sa naipos. Huwag pa gana, ma-finalize. Ang inyo rumang side niyong kuhan na, there are two sides of the coin, bro. Nahimo na mong diktador, ana. Palihog, di tayo ngunan na, palihog. Amo na akong hangyo ninyo ba, Kristiyano man ta.
Unya, kung hangyo ninyo, kitang tanan mang lingkod. Para ako sa iglesia ni Kristo nang lingkod mi. National debater gilito kong atubang. Ramil Parba, kailan mo ka? Ang lingkod mo ni. Naghanay mi sa... Kamu, naghimo na mong lagda. Nga pa gani, ma-approve na itong two sides. Di ba? Nakuha ni mong punto na ko. Pali kong i-raise na, ang i-post ni mo, ang finalization na sa itong sabot. Ato pa nang i-discuss. Kada number A ninyo, letter A ninyo, letter B, ato pa nang i-discuss. Masa inyong panabot, ana? Kailalain itong panabot. O, ang CFD mag-roll examen sa 3:30 sulod sa usa ka oras. Nga kinsa man yung 3:30, si Pastor Bacalares Rabadyon eh. Wala mag maglingkod ta bro, kabahin sa 28, Fundamental Beliefs of HDA. May problema man ko, ana. Ang pangutana, na kinsa na yung 3:30, specify ninyo. Si Pastor Bacalares rana. Wala, ang 3:30 daghan maguna. Ikaw, laig, umalas sulod sa... Wala, kining letter A, letter B, letter C, ato sa ning i-discuss. Hindi siya ako kag-approve. Uli, pariha ba tagpanabot, ani? Ilain ang tagpanabot. So, mabitang... Mag-propose lang gana kung kung sa inyo ang... Maugan eh, manglingkod ta. Iraghan kay mga nagsunod na to. Anya ato. Rules. Iyaman ang implementar good day. Lisod ka ayo, implementar din mo. Matod ba niya, ni kanta mong gagawin ko sa sakyan kita kap anong gusto mo. So, muna. Maugan eh. May kasakyan niya si Muha. Oh, itiwas ang kanta. Ano sa may sunod sa kanta? Kung sasakyan mo din ako, huwag niyo tiwas ang kanta, God. Muna, maglingkod ta, bro. Ay, saan i-post? Palihog. Request ko ay sa isod. Eh, i-post. Eh, tiwas ang kanta. Na ito mo dito, sasakyan mo din ako. Lili lang kay siya lang. Kasabot ka? Ay, put lang kanta. Niya, ato na, palihog ko, delete, ana. Kaya, nag-presyo man ka. Hindi nga ako i-delete. Ako rin ang i-edit para nga ang iyahang caption niya. Sige. Inawa pa na, ma-aprobahe. Kung sakit yung sideboard, kaya nabalo ko nga, marag tando po niyong kwan ko. Ay lang, pagkapin eh. Kaya itawagan nila ka na ako. Nagpanikad na gali kong matubang yung district nga pastor. Nga, mas worse pa itong Iglesia ng Kristos kaysa inyo. Buna nga, Ah, wala mo naging kompetensya doon sa tanong earlier doon. Tama, kumisitan mo sa amo po. Mo gani. Wala pa na kompetensya sa Iglesia ni Kristo, kinsa mo na sa wala pa yan. Mo lagi nga, kompetensya naman mo na, kaya pagali ma-approve eh, implement na yun. Matanawa ko na imong ko, ano? Minawa? Mauna ni gihulat sa tanan, ugma atong hulaton. O baka na ma-aprubahin ang inyo. Kinanglan, two sides of the coin ta. Bro, two sides of the coin. So, ang coin is not only one side. Two sides of the coin. Ayop, nasabtan ko ni mo. Oo, lagi, nasabtan lang lang. Balugkog ko, ano, ha? Parang kapsyon, ay, yangyo mo yung ka, so ako nang i-edit lang ako. Eh, yun, ang bagot. Alam, na. Thank you. Thank you. Unya, human ana, public ko anta face to face ta. Okay, bahala di mo diris buhol. Okay, ang pastor na may didan ka, o makakadid eh. Ako kung kuan, dang sa 3:30, kami allowed din yan na. Pero, nasa, ikaw na po na kung ato bangon. Ayaw mo pag tinabangay. Ayaw mo pag tinabangay. One on one na ko ta. Tabangan na mo si Jando. Ako nang gota mo, katoa mo ganyan yung talibong, kung ano to siya, God. Disugot mo sa talibong uncompany. So mo nang nagsabot ni Daig, si Daig, nakita ko na ako nga, kung siya ba, daw murag first time ato niya in public, mo to nga. Niyang yung kung pala ko nga, mo insert ko sa second stand. So niya, okay na si talibong. So, kita, Rajon. Bro, ang gusto na ko, kita, Rajon. Oo, muna akong gusto pa, nga kami na kita, single on tayo, one-on-one yun ba? May problema. Pero kita yung phone ba? May problema, bro. Nag-iskot na topic. Ang sa'y topic na to. Sakyan lang ko ni Bacalares, bisa kung sa'y topic. Okay. Bon. Okay. Sige, salamat kayo, bro. Masi na itugutan kung makana kong buhol, di. Ala, bing na ayaw. Ako nang i-grab ka ng imong may problema, bro. May problema, bro. Ya, kung di po katugutan, kung di po katugutan, laghan pong pastor po. Ah, sige lang. Pastor Baptist lagi. Pastor Baptist lagi.
Naghan man dere. Naghan man ganahan ng kikatubang. Prioritize lang ako ron si Bacalaris kay atong makita ang iyang katarungan, nagan po tang ma-evangelize yung mga igsuon na to, na nagsunod niya, nagsunod na to. Ano lagod? Payagay lagod ta sa kamatuuran niya itudlo sa simbahan, itudlo sa inyong simbahan. Ang ato prinsipyo mo yung kuwan na to, gamiton dili kay diyan ang kamatuuran, Jod. Going beyond sa itong prinsipyo. Yung prinsipyo, magkabahin-bahin ta na. Nilain mo itong opinion. Mga ganyan naman, ganyan siya nga. Ang inyong, ang may prinsipyo, yung ilang kamatuuran, mahapon niya mo. So, kanang prinsipyo na... Kamatuuran din may na eh. Hindi kay akong kamatuuran. Giila po naman ng... Wala mo na yung akong kamatuuran. Giila, ginam mo na ang kamatuuran ka na ang prinsipyo. Wala. Going beyond sa... Online-lain. Hindi, basis sa itong kaugalingan. Ang inyo po, ang inyo po nga side, mapunan ang inyo nga principle nga, gituan po nga tinuod. So, sa amo, una nga, di tayo, di ginawasan, nga nagi pa nagbangi. Yes. But ultimately, we'll bow to the truth. Hindi na ito supakon ang inyong mga document. No? Basta, yung nakita, bro. Bro, Alan. Bro. Sa inyo masupako ng inyong document. Waman supaka. Supaka ang the pillar and the foundation of truth. Ang sumali ito, the pillar and the foundation of truth. Ang simbahan, may pillar and foundation of truth sa inyong document. Wala man masupaka. Sakto lang ito. Wala man masupaka. Pero ang isupak na ko, kung iyang insert, the Roman Catholic is the pillar foundation of truth. Ang simbahan lagi dyan may pillar and foundation of truth. Sa among nga side, niligin na siya may tabo nga ang church, ang pillar foundation. Naman sa inyong document. Sa all naman. Naman na siya. Muna. Ang church, gitaw sa depository of truth. Yan, naman sa inyong na document. Sa all muna. Itapulot naman. Nana sa among kuhan, sa sumpay ana, nasa ubus, the church is the depository of lagi. Truth. Lagi. Sakto lagi. Pero inyong nang iangsong, the pillar and foundation of truth. Sa among nga side, bro, ang church, gitawag na siyang manlaban sa kamaturan. Well, okay, question, ana. Bro, oh, yes, wait, question, ana. Ang question, kung inyo... Wala ang side nga magibarugan. Bro, paminaw sa ba? Ang inyong gibarugan, wa masubay sa inyong document. Ningan man ang inyong document, the pillar and the foundation of truth ang simbahan. Masag na, literal or figurative? Pero baga, so, na bro, na ang context ato ang basaw na. Pero sayang daw ara ko madala akong kwandre, ako pulimental na ako sagot og subukan. Dili sir, karon imo na mangiangkon nga sakto to. Kana ga unsa na literal or figurative or symbolical pag istorya? Sa among side bro, sa among side, gi-explain gid nga dapit sa kanang statement na the church is the pinnacle of truth nga subos ana. Repository of truth. Walagi question sa this. Bro, muna siya ang among bro, send niya ang bro, wani mo tubag ako bang tanan bro. Yun niya na-explain. Diba? Sa categorical question, yes or no man, niya na-explain. Kung saan na yung literal or figurative? Magkastorya ha. Bakit tumagan ako? Lagi. Namatahan ako. Literal gina siya. Very good. Literal. Literal gina siya. So, wala kinahan lang explanation, kay literal man. Ganong literal man? Mm-mm. Kay namagin ang church, namang po ang truth, di man na si bulital ang church o ang truth. So, literal siya na pilar. Bro. Ang explanation na, nasa ubos. Di, mga tanong lang, go. Di magkata magpwede yung magkuhatag usa ka sentence, usa ka paragraph, sa usa ka chapters. Sa usa ka chapters. Alagi. Niyang ko naman ka, pinanggang Glenn. Ngayon, Glenn, yan ko naman ka nga literal. Wala pa pumunta na. So, literal jud niya ang simbahan may pillar and foundation of truth. Base sa inyong document. Yes or no? Kung diyan sa ato nga libro, kanang ganyan ako nga literal, ang truth lagi. O ang church. Mo lagi. Ang statement may aking pumunta na. Kaminaw ba? Ang statement sa inyong document aking pumunta na. Okay? The church is the pillar. The church is literal, may subject. Unya, ang iyang adjective is the pillar and foundation of truth.
adjective noun siya, ni-describe siya sa church. Literal ba ding pillar and foundation ang simbahan sa inyong document? Yes or no? Literal siya ang church. Diba? Kaya sa a pillar. Pero about ang nanggikuan mo, bro, kanang ibang pangutan na about sa foundation. O pillar. About sa pillar. Literal po na. Dili matawag siya pillar ang church. Tungkol ka ang church, litawa siya nga manlalaban. Bro, isa. Lahi ang truth nga gilaban sa church, lahi po ang church, separate na siya sa truth. Muna nga, ang church, gihimo niya nga siya manlalaban sa truth. Muna siya ang ipasabot niya literal. Bro, asa to pa di literal siya nga pillar and foundation? Figurative. Ang church mo ay literal. Asa to pa ang pillar o foundation siya literal? Yes. Nganong dili man. Tungod kay ang church gitawag siya nga manalaban sa truth sa kamaturan. Dili mao ang church mao ang pillar. Ang church. Unsa man ning gingon sa inyong document, the pillar and foundation? Pillar figurative siya. Di unta na ko. Di, nag-iskot pa kung literal ba figurative? Granga. Bro, ito mag-abot. Kaya maabot mong kasi dipusuturi. Di ba na akong pangutan na? Hindi pa naman ako ang iyong pangutan. Mo lagi. Sa ito pa, kining... Literal ba o sibulik ka o figurative? Kining... So, kung magta ka literal, ang pasabot to nga literal, ang church o ang truth. Mo gani. Pero ang abot ko, na ang foundation, hindi siya matag literal. Kaya ang word na church niya, naglaban siya sa truth, sa to pa ang pillar of truth, ang pillar foundation of truth, ang word sa Ginoo, the word of God. So kining pillar, bro. Mao na siya mo. Yes. Asa man mabasa sa inyong document, the word is the pillar and foundation of truth. Dili lang na sa among document. Sige, sa Bible. Asa man mabasa sa Bible? The word of God is the pillar and foundation of truth. Asa man nalapit sa Bible? Ako ka sunod. Nasa ka. Sige. Na ajod, the pillar and foundation of truth. Sige, sundan ta ka ha. Naa bro, wala. Masabot ra. Dili literal. Bro. Masabot ra. Okay, literal may gusto nimo. Wala ko na yung literal ang maong masabot nimo. Pillar. Sige. Ang pillar ang akong imong literal katong church o ang truth. Mo to siya ang literal. Dili ba? Pero ang pillar and foundation mo na siya ang dili literal tungod word of God man ka bro. Di ba ingon ka nga ang church di may pillar and foundation. Ni ito bag ka nga ang word of God bro, may pillar and foundation of truth. Equal lang, ayaw i-mislead. What lagi? Nagsubay ko sa imong giingon. Ningon mga nga, so ang word of God ipoy pillar. Imong i-mislead akong gisulit. Ang samay na mislead nako. Ang sabi na mislead na ko. Ang imong giingon lang ko, nag-iingon ka nga ang the pillar of truth and church. Mo na imong giingon sa ako. Dili, word of God. Ningon maka word of God. Dili ang church. Ang akong giingon, ang... Di, ang saman dyan, be. Ang saman dyan, pillar of... Alam mo lagi. Mo na gisundan na ko. Paminaw lagi. Kaya mo na dungguan sa akong pangutana. Di ba, ingon ko... Kung awat naman ka mo to sa imong document, the church is the pillar and foundation of truth. Wala ko sulit na mo to eh. Kami ang ma-explain na kaya mo man na. Mo gani. Kami gilangit. Malagi. Kinsa man yung subject anak bro? Ang church or word of God? Kami gilangit ang ma-explain. Mo gani. Siyempre, ang word of God. Sa grammar bo, unsa may, mo lagi sa inyong sentence ko anak ko gi-examine, the church of God is the pillar and foundation of truth. Kinsa may subject anak, church or word of God? Basi sa inyong document. Word of God lagi ko. Wa man ningon dia. The word of God is the... Bro. Ikaw ba? Di, sa sentence ba? The sentence. The church... Sa sentence ka dia. Kasi yung subject. Kung literal ang pagsabot, literal yun. No, tabag ako ba? Bro. Before ka mo explain... Bro. Before ka mo explain... Naaman is inyong document, the church is the pillar and foundation of truth. And the depository, defender of, of truth. Very good. Iman lang ang kunon. Mamangutan ako nimo. Sa maong sentence, kinsa may subject? Church or word of God? Word of God lagi. Di ba sa sentence ba? The church? Lagi. Basta sa sentence pa, di ha.
gisgutan. Wa man mingon, bro. The word of God is the pillar. Kung nakasabot lagi sa subject sa grammar. Sabotable na siya. Diba, diba? Ayos sa sabta. sa sentence ba? Imo mang insert ang word of God gawa diha. Dili lagi ka makabuot sa amo nga explanation ana kay kami may isa. Mao lagi. Naman ta sa grammar, bro. Di sa grammar ba? Wa lagi ko mang wa ko bro. Wa ko mangutan na kamo by right. Ako pangutan na sa sentence sa tama ba? Manang di tubagan lang ko. Anis ba anis nga tubag ba? Suma sa sentence. Appeal ba ang word of God or church ra? Diha. Kumbaga ako. Natural bro, kanang 1 Timothy chapter 3:15, word of God man. Paminaw sa ba? Wako mo nga, napa ko sa document ni mo. Ay, sa... Lagi, kanang document sa mo, referado na dito sa 1 Timothy chapter 3:15. Sakto lagi. Muna nga, mga tanak ko ni mo. Word niya, the pillar and foundation of truth, that is the word of God. Mo gani, unsa may subject sa word of God. Nga the church. Ito ba gasa ko? Unsa'y subject lagi sa sentence? Nakawa lagi kag subject? Nominative case na siya. Nominative case, the subject of the sentence. Da. Mag-una ang subject. Minaw ha, para makataon ka. Ang da, musunod na ang subject of the sentence. The church is the pillar and foundation. Muna yung mga article bro. Ang da, specific, sunod ana, maujud ang subject of the sentence. The church. O yun ka nga, the church ang subject ini. Base sa inyong document. O yun ka, dili. Kung ka na bro, ka na nga pagkasulti, o yun na nakuna siya, ang word mabasa, the church, the pillar foundation of di, truth. O sa uyanan, di, o ang subject akong pautan na bro. Ang subject... Pero, bro, yeah. Bro, nagkakinaminaw na to nga nagtuon sa grammar. Mauwawan. Ako question, gamay radyo kayo. Bro, paminaw ha? Ako question. Paminaw. Before ka matubag, paminaw sa una. Uyon ka ba nga ang subject sa sentence sa inyong official teaching mao ang the church? Okay, tumago na ko. Yes or no? Oh. Kumbaga nako. Yes, yes, yes. Kung panang nasa imong gibasa nga among documents, nag-refer na dito sa 1 Timothy chapter 3 verse 15 nga ang gipasabot niya na mao ang church nga manalaban sa kamatuoran. Muna nga aduna na siya'y dako kayo tahulugan nga atong sabton dili lang mag-refer sa usa ka subject. Kay ang subject matter. Ayun, sabay subject matter. Kulong sa Ginoo. Ang kulong sa Ginoo. Oy. Bro, balita. Ako mag kanang truth, di ba word of God kanang truth? Bro, kani sa bro. Ayo us ba ko pang tana. Unsay subject? Gisuna ko sa imo. Mo lagi sa sentence ba? Bro. Paminaw sa. Kay wa ka mo sa wa ka mo to explain naman ka nako. Bro, ang subject ako pang tana, dili imong explanation. Okay, kinanglan nga akong explain kay amo man ang libro. Oh, wait, walang problema. Diba, ang sentence na yung subject, wa? Oh, kami gin mo, amo explain. Walang problema, ikay may explain. Kanagin mo ipangutan ng subject. Naglisod na ka sa subject, ha? Sa subject lang, naglisod na ka. Mauwawan yung kaanay sa mga English teacher. O man ang maulawan man nga ako mag-explain sa emo. Before ka ma-explain lagi, wapa ka mutubag. Bro. The pillar condition of truth. Luoy yung kaani ba? Kaya di ka mutugas so, tinuot. Ay, saglikay. Ay, sag-explain lagi. Bro, paminaw ha. Yan, relax na kay ko, bro. Usara dyan. Mo lagi. Kay, di man ka responsive. Kung ako imong pangutan, on, mingon yung ko, yes, the subject is the church of God. Ang pangutan na ako karon sa inyong sentence, kinsay subject? The church or the word? The word of God. Di, imong giusab. Babe, ako malikon ang sentence. Explain lang taka. Paminaw sa. The church, dalas inyong document ha, imong giuyunan. Ingon ang inyong document. Lingaw kayo ni. The church is the pillar and the foundation. Ano sa ta sa sentence? Ate, tumaga sa. Unsa man, bro. Di paminaw sa kayo, bako di mo, dako kay, daga kay explain, pero wak ni mo tubaga akong pangutana. Oo.
Bro Glenn. Oh, ayan na siya. Okay, kung anak, magudit ang mga punto, magudit ang mahuman, anak. Kung ni, ni ma- mahuman, good da, kung mutubag ka. Ako na, ako na tapikan o tro. Di ka ron sa, na inagang kayo? 1,000 hapit ang naminaw na doon. Bro. Ato yun nga makitaan kung usap yun ang tinood. Wow, gani. Kaya na siyang mga references ng good. Oh, amo man na siya mga references yan. Oh, oh. Musupat, praise the Lord. Praise the Lord. Akong gusto sa imo, og wani kag Mindanao, ato nang gibatian. Daghanan nimo eh. Pag tubag sa kubo kung tana, usa may subject ani. Lagi-lagi. Sa sentence mo kay kung mayo kag word of God, katawan kas mga tao kay bag-o pa nako nga gi kuan ang sentence. Anis tubag be. Unsa may subject? The paminaw ha, the word. The paminaw sa lagi. Nasabta nimo nya wa ka motubag. Lagi, unsa may subject ani? Sa sentence. Ayo pag himog sentence imo. Kay wala dito sa inyong document. Karon, asa sa inyong document? Karon be, ako kung subon ang pangutana kay wa man ka motubag atong akong unang pangutana. Karon pangutana. Wala nga isang tubag. Ni tubag lagi ka pero wa ka motubag kung say subject. Sa sentence man, wa dili kay wa ka uyon. Di ka responsive. Kaya kung may, kung amo na, mingon dyan ko, eh, tuluan na ka, ang subject, paminaw sa bro. Ang ako mga bisis ang tubag, di lang diha sa among documents. Mau gani, sa document pa ta nag-una, bro. Diha po po, nagbasis sa texto sa Biblia. Ayan lagi, o. Tama ko yung texto sa Biblia, gusto na mo basahin na kawal sa Biblia, nga. Oh, sige, sige. Sige, sige. Nasunlad na ka sa Biblia. Sige, sige, basa ha. Lili, basa itong ano tumitiyo. Sundan ta ka. Basa sa document, wak ka motubag ha. Ini, ato tas Biblia. Ato tas Biblia. Sige, ano tumitiyo, turis kinsi. Kaya ba ko, anak? O sa'y subject, anak? Sige, basa ha. Kaya ako kan discussan on sa'y subject. Kaya, what is subject of the sentence? Kaya ako kan discussan, kaya murag, wak ka kasabot on sa'y subject. Da. Ay, naunsa na nagmarites naman taon. Eh, tinuod na bro, di na marites. Tanawan ni mga comments sa tong live, bro. Di na marites, tinuod yun na. Di po na pasikat. Magtuon yun ta grammar ang nagbalik. Pasikat yun mo, bro. Eh, tubaga na, tubaga na. Subject verb agreement, bro. Taganda ka, sira. Sige, basa ha. Basa na ko ha. Mana ang among business bro, dili kay sa usa ka documents. Yeah, sige sige. Unsa asa sa diksyon na? Sundan ta ka. Ay, sa First Timothy. Ah, Timothy. Kinsay subject ana ha? Ten. Mm. Taon pa lang ay lang mo. Ay lang langas. Mm. Lang lang kay aron nga kwan ba. May stick man data. Stick pool man data. Mm. Be responsible. Yan din eh. Ah, ano sige. Nangan ako. Masayon pa nga kung usahon pagdawit sa tumutuo, isi pamilya sa Diyos. Hmm. Kita nga mga tumutuo, mao ang iglesia sa buhit na Diyos. Kita, the church. Ang iyang isaligan, ang iyang isaligan nga magbarog o manlalaban sa kamatuoran. Hmm. So, ano ang subject matter din eh? Ang kamatuoran mo barog onya. Diba sa isang explain? Mo manlalaban sa kamatuoran isip mo barog. Kone ang among nga explanation. Eh, tarunga. Wapa ka mag pagbasa sa isang explain. Ikaw jud. Ano lagi? Ano gibasa? Ano basa? Ato basahon na. Okay, basahon na to. Basahon na to. Document. Tumi na sa. Basahon sa dato. Basahon na to. Okay, basa, okay, basa. King James Version. Sunde ko, ha? Akong ibasa, Word of God na siya nga version. Okay, problema. But if I tarry long, that thou mayest know how thou tapest to behave thyself in the house of God. So, kining house of God, money ang church, diba? Kining house of God, money church. O yung taan eh. Which is the church of the living God. So, dana, the pillar and the ground of the truth. So, ang subject ini is the church. The pillar, oh, dana ba? The pillar and the foundation of truth. So, ang
ang church, the pillar and the foundation of truth. So ang subject ani bro, Church of the Living God. Sa imo nga version, di King James na, di na akong version. Sa Protestante. Siyempre, magamit magitan ng kailahe ng mga version sa Bible. So, sa panay mo, na version? Kani ang magamit na version, mao ang simbahan, ang buhi sa Diyos, ang haligi. Ang simbahan nga po ni Rebo, sa Bisaya. Asa. Basta nung dinutro, ha? Basta nung dinutro. Ang sa panay mong version? Ang sa version ni mo? Asa. Ang pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos. Aron nga po malangan ako, tulong sa Diyos. Na kung unsaon pagawi sa mga tumuto isip pamilya sa Diyos. Anya. Kita. Mga tumuto o simbahan. Mga iglesia sa buhi na Diyos. Okay? Ang tumuto ko no, mao gitawag pamilya sa Diyos. May subject. Og mao ni Apostol Pablo, kita nga mga tumutuo, mao ang iglesia sa buhi na Diyos. Oo. Ang sumpay ani, asiman, ang may subject. Gisaligan, asa, ang iyang gisaligan nga magbarog o manlalapan sa kamatuoran. So magbarog, okay, condition. Ang iglesia ni ay, bro, mao na ini mo barog o manlalapan sa kamatuoran. Kay ang church, mo'y haligi o sukaran sa kamatuoran. Sa ato pa, anata sa imong kuan ha, sundan ta ka. So siya di ay ang mo barog. Yes. Manlalaban sa, okay, mabarog. Condition. Umarog siya. So karon, ang kuyo no ni mo, niya, ang manlalaban sa kamatuoran, ang simbahan. Ang subject ka na. Yes, opo. Mo ni dili na kasulat. Dili, word of God. Ang simbahan, John. Ang simbahan, ang manlaban, manlaban siya. O lagi, dili ang word of God. Manlaban. O kanika mo, true word of God, ba din ang isang mga. Mo gani. Mo gani. The pillar and foundation. Sa. So okay ka nga ang subject ana, pabilos sa. Dapat ko sa subject. Bro. Tubag sa ko. So uyon ka nga subject ana ang simbahan. Di ano ko pangutan na ang subject ana ang simbahan. Sundan na ka na ko ha? Simbahan? Oh, ana imong ibasa. Uy. Ang truth lagi ano unsa man ta? Ang truth is indirect object. Kabaw ka, ana, nga sentence, direct object mo ng truth, ana. Okay, tara baka 1,000 ang imong viewers, nga di ka mamino. Mo lagi na, dili na siya subject. Nangutan ako ni mo subject. Naminaw sa kusa ka, usa akong sulti. Naminaw ito ko ni mo ganina. Ay, naminaw po ko si mo ganina. Ah, sige. Sa inyong dinhing. Muhatas ang kutob sa imong mahimo aron malipay ang Dios kanimo. Asa man teksto ha? Sa nalagbat na walay angay ikaulaw. Di asa man teksto ha oy. Dili sa 1 Timoteo at 1 Timoteo, sorry, 2 Timoteo. Di ayo sa balik sa 1 Timoteo pagal ta maghuman ato ikaw jud. Guguya jud di ba? Di ayo sa o pagalita mahuman. Pamino sa balik sa di ayo sa na. Kadit sa o pagalita maghuman atong 1 Timoteo nimo. Ikaw ba mo ikya sa buka? Ni balik sa ta. Mao gani. Ayo sa pagdugang. Ay sa pagdugang. Ari sa ta. I-cross examine pa kanako sa imong teksto. Kasabot ka? Mao ganon di magka magpa-cross examine, muritso magkaglaing teksto. Eh paminaw sa paminaw. Kay dito kos document paminaw sa. Ang document ninyo paminaw sa God. Di ta magkasinabot ani. Kanina naminaw ko nimo. Nangutan ako nimo kung saan ang teksto ha. Lahit na po rin ang teksto. Ayaw sa paglukso-lukso o laing teksto. Kay sundan ta ka. Ah, sige. Ang prinsipyo mo sa Biblia pang God. Kapag tayo magkara sa Sayas, may di otso Jesus Lucy nga, dito majutay, dito majutay, dito majutay. Kapag soap na teksto, balik-balik. Paminaw sa unya sa lukso, wapag ganit na maghusay sa 1 Timoteo 3.15. Wapag ganit ko mamutana. Ayos sa. Muratag fruit salad ni bro, magkalibanga ta. Paminaw sa. Paminaw sa. Balik tas 1 Timoteo 3. Ganun di ba ka mabalik 1 Timoteo 3.15? Di mo mag... Wapatamahuman sa... Wak kumiingon nga ayaw pagbasa. Paminaw. Wak ko magdili. Pakumingog ay basa, ningong kog balik sa ta sa imong teksto. Kay i-cross exam. Okay. Pangutana na ko. Paminaw sa. Ay, sa.
Kanang 1 Timoteo 3:15, unsa may subject ana? Church of God. Dito, unsa? Di taro nga. Church of God. Kulang sa Dios lagi. Why subject sa word of God ana? Ang word of God. Asa ato balik ko basa, to balik ko basa ha. Aminaw ha. Aman, uta. Na may word of God ana. Eh, ayo dugang eh. Naon sa mga taon, Brother Darwin? Oh, relax lang, relax lang. Kasi basa, 1 Timoteo 3:15. Para magpakita na po sa imo, nga ang word of God, mo na siya ang truth. Huwag mo kumungutahan na, nga ang word of God, mo by truth, di may subject na. Ikaw dyan. Ang truth, may direct object, anak nga subject sa 1 Timoteo 3:15. Akin ba ako direct object? Asa. Ang subject matter na good ane din eh. Wala lagi kay question. Wala kay question nga. Ana, ako gi question the pillar and the foundation of truth. Unsay subject ana, the church or the word of God? Basi sa imong 1 Timoteo. Word of God lagi. Anis ka tubag, bro. Nabasa ni mong word of God, the pillar and foundation of truth? Yes, kining for kining truth dai, di ba? Word of God man. Sige. Sige, basahi ko. Sige, kana sunod ni mong teksto. Sakyan tan pud ka. Po yun on jud ka. Asa mabasa sa Biblia nga ang word of God is the pillar and foundation of truth? Mali. Adili na sakto di ay. So ang word of God di ay pillar and foundation of truth. Ito. Usab si barugana nimo. Wala naglibog na ka ba? Sa to pa, what ay mabasa nga ang word of God pillar and foundation of truth? Dito sa 1 Timothy. Ito ang sayo ba kayo? Ang church manalaban sa kamaturan. Ang kamaturan, diha mo na siya ang word of God. Basa, bro. Sayop day ng... Bro, sayop din ang giingon sa Biblia, the word of God is the pillar and foundation of truth. Sakto na sayop. Asa, ako man sa ako. Ah, sige. Di yung kakatubag sa kapagataan na ba? Itubag ito ka. Di man kang minaw. Di pong kakaoyon. Ah, sige. Sige, tubag. Sige. Payunan ta ka. Mata ang kutob sa imong mahimo aron malipay ang Dios kanimo sa masa nangalagad nga walay angay ikaulaw sa iyang ginabuhat itudlo ang gusto pinagi sa pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran sa mga subject matter. Asa man dia? Sakto ka. Nga mao ang kamatuoran. Sakto ka. Sakto na. Way problema. Nakaroon po kata na. Ang Biblia may sakto. Sunod bang utana be? Naka... Paminaw? Ako? Ay, sa lagi, sapaw. Paminaw sa ba? Na, sira kang pagkar, paliwat juga ni Pastor Bacalaris. Paminaw, sad. Ganina harap ko ni mo. Na, tanawa God. Wajug ka paminaw na ko. Ah, sige, tapi, kutub naman. Storya ka. O, ilom ko. Storya. Sige. Paminaw lagi. Manang ako si mo brother Darwin. Kaning giingon nimo dinhi sa 1 Timothy, sa akong gibasa dinhi. Paro kayo, kita nga mao ang magtotoo, mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Kisa kuno ang magtotoo, mo tong iglesia sa buhi nga Dios. Sige pa dayon. Naon sa ni trabaho aning iglesia o kaning magtotoo? Ingar kog mahuman ka. Unsa ni trabaho ani? Ang iyahang gisaligan nga mubarog, magbarog, o maglalaban sa kamaturan. Padayon. So sa ato pa din, ang church, muna siya ang manalaban sa kamaturan. So ang subject niya yun, ang kamaturan yun, nga gilabanan sa church. Dili kayo, inyong doktrina, ang church mo ang pillar of truth, mo ang sa, mo ang haligis para sa kamaturan. Kaya paro man din, yung basa o. Nga itudlo sa husto, nga pamaagi, ang pulong sa Dios nga mo ang kamaturan. Busa Darwin, kanang imong gi doktrina dili ginahusto nga pamaagis pagtudlo nimo kay ngano man imo mang iduot nga ang iglesia gyud mao ang sukarana o haligis kamaturan nga samantala ang pulong sa Dios na ato mang i-reject no ang pulong sa Dios ani ang church man noy husto mo na nasayop dia brother Rowan. Manaka? Di man na baka kay wadyo ko musapo nimo kay pinangga kay kana ko ako na pod. Sige. Hindi ka musapaw. Ang ay sapaw, musapaw yun. Ay, mula niya. Sige, mo naman na inyong kinaya. Di ba na ko'y mahimo. Sige, basta ako naminaw ko ni mo. Basta ako naminaw kay ka ni mo. Pasensya na yung taon ni mo. No? Ako pangunta na mo ni.
So kanang version sa King James Version, di ka mo dawat ana, the church is the pillar and foundation of truth. Kanay gid ako dawat to, nga nasong kamot bro. Okay, mao man ang among gi kanang imong version ra. Di ka mo dawat ato. Di tubaga sa ba? Sa King James Version, Protestant Version, the church is the pillar and foundation of truth. Mo dawat ka ana. Ako na ko dawat to na sa kuha. Wala ko labot ana sa imo ang version. Ang sunod, ang document ninyo nag-ingon, the church is the pillar and foundation of truth. Sakto ang document sayo. Ninyo. Sakto na diyan. Ah, sakto. So wala sa among pag-explain. Sakto na sa pag-explain. Asa may subject ato? Bro, explain sa imo. Sa sentence bro, asa may subject ato? Oh. Sa inyo balik ta balik. Uy. Sa sentence ato bro. Pabilang sa ha. Oh, mukha ko ma-explain sa ko. Pwede ma-explain bro. Italik na pod. Oh, padyo ko ka-explain sa ko aba. Naminaw jud ko nimo. Oh, explain lang, explain. Ano bang utana? Oh, okay. Ako man sige. Okay, sige. Salamat bro. Ma-explain ako. Okay. Sa inyong document bro, the church is the pillar and foundation of truth. Of truth is direct object. Siya mo ang direct object sa sentence nga mao ang the church is the pillar and the foundation of is muna direct object of the truth. Ang pangutana ni direct object man ang truth, unsa may subject ani? Ah, siyempre, ang subject ana ang church, good. Ah, very good. Salamat. Salamat. Pero very good. Salamat, bro. Ang main subject niya nga gipasabot mao ang truth kay ang church mang God mulaban ni sa truth. Unsa man direct object ang truth or subject? Yes. Unsa man imong nasabtanan, direct object? Direct subject. Kay di na may subject verb agreement, bro. Paminaw sa ba? Huwag kang discussan gamay. No, ang subject verb agreement, ang subject ana is the church. Ang verb is the is. No, niya ang direct object is the truth. No, the pillar and foundation of truth. No, so ang truth may direct object siya. Ang subject, sakto to imo. Salamat kini angko naka nga subject. Di, sakto to imong pag-angkon lagi. Di, ay sa, kinangutan na pa kunin mo. Tupagas ako ba? Ay, sagsapaw, God. Okay, ako muna ako. Amen. Oh. Namang kay, musunod mang kaon niya sa programa ni Pastor, paabuto na mo. So, ihatang tala mong question sa iya. Ay, unya ras, Pastor, unya pa man. Kita sa Ron. Eh, labot, bakanti pa ko unya pa ngapon akong kuhan. Tubagas ako. O yan ka nga, subject lagi at to. So, okay na ka. Salamat ha. Yang subject ang church. Salamat bro. So, ang subject din, church. Base sa inyong document. Salamat kay bro. Salamat kay bro. Napakay dugang, explain. Wala na, okay na to. Pangutana ko dugang. Anong kaki pangutana? Ako na kaki pangutana dyan. Pwede pa pangutana? Pwede. Bro, na may mabasa diyan sa King James Version, sa Tanang Version, the church is the pillar and foundation of truth. Na abay mabasa po, litra po litra sa Biblia, nga is, the word of God is the pillar and foundation of truth. Bisag unsang version na? Kana kung ibasa ka na bro, kaming First Timothy. The pillar and foundation of truth, ang word of God. Or niya ang 2 Timothy chapter 2 verse 10. Muna siya ang ako nga gi-explain sa inyo, ipasabot. Okay, limasam na ko ganina, ang church manalaban. So, balik-balik ng tadi agad. O niya sa 2 Timoteo 3, 2 G's, di na tumakita nga kining word of God, gitaw siya nga, truth. Muna nga, itudlo sa husto ang pamaagi sa pulong sa Dios nga mao ang kamaturan. So, muna siya ang amo kasandigan, bro. So, why mabasa litra po litra? Ang gano'n ni mo? Kaya sa 1 Timothy, mabasa ganyan sa litra po litra. Nga? Word of God is the pillar? Ang church lagi. Huwag mo kumunta na. Okay naman ka, ana. Nga subject, ana, ang church. Okay naman ka, ana. Nagkauyo naman, ana. Pero arita sa, the word of God is the pillar and foundation. Nahuman naman, ana. Kaya okay naman ka. Nga subject, ang church. Okay naman, ana. Nagkahusay naman, ana. Di na nato balikon. Arit na ta sa imong ingon nga litra po litra, the church is the pillar of the word of God is the pillar and foundation of truth, di ba? Mabasa ba ni litra po litra nga ang word of God? Yes or no ra ang tubagan ni hanya then explain.
The Word of God is the pillar and foundation of truth. Mabasa ba ni sa Biblia, litra po litra? Yes or no? Oh, gibasa na po na bro. Ay, ano, yes or no? 1 Timothy chapter 2 verse 10. Ah, sige, ito masa ho na. Litra po litra, John. Pillar, yes, pillar and foundation. Okay. Di, tubagas ako. Ah, sige. Di, di, unya na basa ha. Litra po litra, John. Ah, sige, basa ho na to ha. Nga, ingon ka, litra po litra ha. Bro, ingon ka nga, mabasa litra po litra ha. Uno, Timoteo, sundan ka na ako. Ang mga naminaw na natin mo, judge, ini, nga, nagtugan ba dyan kag tinood or wala? Sino ni bahala? Bahala nag... Masa to? Uno, Timoteo? Is that the... Ados, Timoteo. Chapter 2. Ah, sundan sa taka na ako. Bro, sundan, taka. Dos, Timoteo. Litra po litra. Litra po litra, lagi na eh. Kung mabasa na siya nga, ang word of God is truth. Huwag ko mamuta na. Ang pillar o ang foundation, bro. Pillar o foundation. Di ba? Ang pillar and foundation, mabasa po? Bro, mabasa po ang pillar and foundation of truth? Word. Hindi na akong pasabot sa imo ganina. Ah, imo nang pasabot. Dili mabasa. Dili mo to ganas mo, ang truth, muna siya ang word of God. Muna yes. Mo na mo'y haligi supranan, ang tamang tuuran, na mo ang kulong sa Ginoo. Walagay. Walagay. Ang akong bangutan na ba? Balik ko ang bangutan na ha? Bro, mo gani, mo ni imong side nga ang word of God is the pillar foundation of truth. Sakto ko? Sa diglanan bro, sa diglanan, sa kamaturan, gawa may lain kamaturan, dalila sa kamaturan, ang pulos ginawa man ang kamaturan. Ano sa may English o sa diglanan? Ang pillar of truth. Bro, ano sa may sa... Ang word of God, pulos ginawa. Alagi, sundan na ka. Sundan na ka bro, wala pa yung church, naana ang word of God. Di ako pangutana na. Ang akong pangutana okay. Ba, as mabasa ba litra po litra? Nga ang pillar and foundation of truth, the word of God. Mabasa na litra po litra? Yes or no? Mabasa na ako sa imo. Di, ito ba kasa? Litra po litra ni mo nabasa. Anas ba? Anas ka ito ba? Nabasa ni mo litra po litra? Nagkano mo naminaw, Jod? Humble ra kaiko nung kaiko niya. Ikaw, di ka mo ito bag responsive na? Nagkano? Oh? Pastor, panood to sabi. Di wala na ko mabasa, bro. Ito ba gabi? Litra po litra? So, ang kuno ni mo... Tabagas, ha? Kana na bang di mo? Mo gani, pareha bitaw ta? Takpura man ako, ha? Mo magin akong timpe, akong buwan yun, akong okay. Feel yun. Ang kunon yun ni mo nga, mabinas ha? Ang kunon yun ni mo nga di mabasa litra po litra. Word of God is the pillar and foundation of truth. Lagi, ako yung sabot sa'yo bro, na ang mabasa din ni, kinagitawag nga, ang pulong sa kamaturan. Oh, so, oh. Di ba mo yun anang, ang pulong sa Gino, kamaturan na siya, usap para sa mo din na akong pangutana. Na. Di, tubag ako. Di ba mo yun anang? Di mo din akong pangutana. Awala, ako may nangutana sa imo. Di ka mo yun, ana. Uyon ko, ana. Wadyo ka problema, ana. Pero uyon ba ka? Di ikaw, bitay. Wadyo ka problema, ana, bro. Anis ko mo tubag, bro. Ako'y supak, ana. Akong isupakan ang imong giingon. Nga the pillar and foundation of truth. Sa akong inspirasyon. Sa imong giingon. Wakoy mabasa. Wakoy problema sa nabasa. Ito ba ka akong pangutana ba? Ito bag ko ha, sa imong pangutana, saksi ang mga tao. Oh. Direct to the point nga. Oh, gani. Mone, very good. Mone, di paabot na ko taon. Nakaroon mong utana ko ni mo. Oh. Pabasa ba litra po litra? The word of God is the pillar and foundation of truth. Yes or no? Yes, tumbag ko. Mabasa na siya. Litra po litra? Asa mabasa na ako una, sa 1 Timothy chapter 3, verse 15, mabasa na to, the pillar of foundation of truth. Niangko na ka nga, ang simbahan na. Imbalik na sa ka. Pulong sa Ginoo. Uy, niangko na ka bro, na ang subject, ana, daily ang word of God. Abi ko, di ka musapa, musapa mo lagi. Di na naman, oh, imo ha. Nanay pare ni, man ni, ay, no, ni angko na ka bro. Ni angko na ka ang subject ana ang word of God, ang church of God. Dili word of God. Imo rang gi-connect. Ano lagi wa koy problema kung unsa ang subject matter dia kay ang among stand mang God. Dili min mo sandig anang giingon nga ang church mo ang so ang kono nimo dili mabasa litra po litra na ba jud na. Libog lang dito ninyo. Asa bro. Unay church, kung unay pulong sa Ginoo. Oh, amay una si Mwaday. Ang pulong si Ginoo, ang church. Wa, Jintay. Wa, di na may issue, bro. Ang issue na to. Bro, wa, di man na issue. Asa. O pa magamutubag. Oo. Ubuti ko, Brother Darwin. Ganina na ba nang utana sa ako? Ako na po yung utana sa imo. Sige. Sige.
asa may nauna para nimo ang pulong sa iriwang kamatuoran o ang church? Matod pa sa 1 Timoteo nga imong kuan na una jud ang simbahan kaysa may pillar and foundation of truth. Kay kung pananitan word of God, take it siya. Explain ako. Anawa o. Papagali ko mo mag-explain. Nya daghan ka ing sinul. Aman. Asa? Ano mo nang declaim nga ang Roman Catholic Church mo ang condition up. Pa-explain yan ko ni mo, dili. Di, wait. Mapaluap ka pagkunta na lagi. Pa-explain na sa ko. Pa-explain na sa ko. Wapagali ko ka-explain. Nya follow up din ka. Papa ko mahumag tubag. Ay sa pausa. Ano ni tubag na ko, bro? Nauna ang simbahan. Unya, siya may nag-declare nga kining mga basahuna word of God. Ay, wa ko nang utan nga, bro. Dili na mako pangutan na. Mo lagi. Nauna lagi ang simbahan. Nangutan na man ka kasi una ang word of God o ang simbahan. Ayaw sa. Nakalimot kasi mong pangutan na. Labada ni mo. Ah, sige, tubag. Balik ka pangutanan ni mo, Bek. Nakalimot kasi imong pangutana. Amen nag-una ang pulong sa Ginoo nga kamatuoran o ang church? Ang simbahan. Ang simbahan? Okay. So, pangutanan ko sa imo. Kanus aman gitukod ang simbahang Romanong Katoliko nga imong giila nga pillar of foundation of truth? 33 AD. 33 AD. Sa unang 33 AD, wa ba'y pulong sa Ginoo nga kamatuoran? Ah, wa pa'y gideclare? Wapay gideclare nga word of God? Ang nagdeclare, ang responsable ni Ana, wapay nideclare. Dideclare na during 405, ang nagdeclare ang simbahan. Kaya daghan kay sinulat, wapay nausa lagi, nag-explain pa ganito. Buguya dyan mo eh. Ay, magbinuguy ba? Diba, ikaw nito bag ka, naminaw dyan ko ni mo, hantod ka mahuman. Ako sa tumanas ako. Okay, maluoy po kataon. Ah, sige, maluoy. Taloy ang taga. Kaya naluoy ba ako ni mo? Isang wak kakatubag sa ako ang pagkatada. Okay, bro, alam ba do? Tubag ha? Adili po lang ako alado. Alado na eh. Okay. Sige. Muna nga, muna itubag bro. Nanay, ang simbahan na tukod 33 AD. Unya, nakumpile ang word of God sa 405. No? Pinaagi sa konsilyo sa simbahan. So, naguna dyan ang simbahan. Kay ka na, nagkatak-katak ba na? Na yung Gospel of Judas, na yung Gospel of Bernabe, ang simbahan dyan mo ni-identify ni ining mga basahon na word of God. So, kung ang simbahan, matod pa sa inyong amahan, si Martin Luther, utang nato sa simbang katoliko, ang pulong sa Ginoo. Eh kung wa pang simbang katoliko, wate ka bagaagan sa pulong sa Ginoo, gika na sa inyong amahan, si Martin Luther, the father of Protestantism. So, sa imong pangutan na, klaro ha, direct yun na. Nag-una ang simbahan niya, siya na nag-declare nga mauni ang word of God kining mga official o nag-canonize sa mga basahon sa Old and New Testament. Sunod pangutan na. Sunod pangutan na ko sa imo. Sa wala pag-declare sa simbahan nga natod mo, ang pulong sa Ginoo is word of God kining Biblia. Yes, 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 yes. Wala pa sabton nga wala word of God sa wala pag-declare. Oh, wa patay kasiguruan. So, ang kasiguruan, diha dyan sa authority sa simbahan. Wa maklaro yung tubag. Oh, sige, sige, sige. O sa may, wa ni mo maklaro. Oh, wa maklaro yung tubag. Oh, sige, o sa may, wa ni mo maklaro. Oh, isa, para nga, maklaro na to ba? Sa wala pag i-declare, sa matod mo nga ang simbahan mo, i-declare nga ang yes. Biblia is word of God. Sa yes, bro, yes, bro. Sa wala pag sa simbahan, wala by word of God nga nagpabilin sa wala pag i-declare. Yes or no? Dili, wala. Dili pa ta makakuan. Kaya daghan kayo mga piki nga document. Di ta makakuan. Manang, ang assurance na to. Di lumi sa piki nga documents. Mo lagi. Wala pa nang utan na ana. Ang atong assurance nga word of God, tungod kay gideclare sa simbahan. Without declaration of the church, di ta ka-identify. Because of the authority of the church. Wala mo, ako pangutan mo sa imo, about sa word of God, wala ko nang utan na sa imo sa declaration of God. Actor magkabiha. Kini, gani. Kining yung din sa 1. Balaan na sila sa kamatoran, imong pulong kamatoran. Husto pa ni o sayo? Sakto kay na jud, no? Nya ang nagdeclare anang imong gikot ang simbahan. Asa? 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 Ay tagungagi lagi. Di mo tubag man ko. Ay oyon mong gani. Di ko ni mo pa explain noon. Di mo mo explain sa ko. Paminaw sa. Kana, usa na Juan? Usa di teksto ni mo? 17. Ang nagdeclare ana nga word of God ang simbahan. Munang nahimo siyang word of God because it is declared by the church. Kung pa yung di-declare simbahan, dili na matawag o word of God. Next question. Next question. Naapa din sa 1.17 nga ang nag-declare nga ang
kung one business city, word of God is ang church. Na dili wala. Yes, ah, dili ka kabasa di ha. Kay ngano man, historical man na. Oh. Salamat. Apil, pabinaw sa, ni-explain pa ko. Di ko ko nimo pa-explain nun ba? Anyaran, follow up. Anyaran, follow up. Ma-explain sa ko. Wala ka yung daan takag time. Surti kay ka ba? No? Pabinaw sa. Oh. Ang tubag mo ni, paminaw, no? Appeal na sa digi-declare sa list of canonization sa Bible ang John. Kung naniingon ko, na-appeal na siya sa Word of God. Kaya gi-declare siya sa 28405. Eh kung nga pa nag-appeal, eh, ang tiyara lang isapaw. Ingon ba yung kagway mo na na pa, makasun sa langit? Ikaw, John? Ah, sige, follow up. Sa wala pag-declare, na-anap. Dili lang kita kasi guro na Word of God bag-dili. Kaya ang authority sa simbahan, may mo hindi ka sigurado kani gisulti ni Kristo nga iyaning pulong Word of God kani what is the city di ka sigurado mo lagi ang simbahan lagi nag-declare anang appeal lang diyan sa list of list of canonization sa history na na sa history na na kung gusto sa history na sa Gloria Encyclopedia mabasa na to tanong pangutan na ay sa kanto sa Encyclopedia dili mo gusto ito bang naliko ay mabasa diha. Sino so, pangutan na? Namulong din bro. Bro, kasi namulong din sa si Kristo, ang founder sa Simbahan Katoliko. Si Kristo ang simbahan. Si Kristo nga founder lagi sa simbahan. Founder sa simbahan. Sino so, pangutan na? At ang pagtan ng pangutan na naman o. Si Kristo man ka ang namulong ni ini. Uyunan ba ni mo, nga wapay deklarasyon ang simbahan, naana ang pulo si Ginoo nga mo si Kristo nagsulti? Ang tubag? Ang founder? Yes. Ang founder na Simbahan Katoliko? Yes. Diha, yeah, nagod. Yes, kaya ang founder na mo, diha naman, si Kristo ang ulo sa simbahan. Yang iyang simbahan mo, yang lawas. Nana mong ulo. Ay, lagi og. Ayun, lagi og pa lagi. Ganang ito sa laig papi ko. Atol, magkaglurumang Catholic Church. Okay, ito ba gali ko? Ngayon, magkaglada yun sa simbahan. Nana mong ulo. Ganang ako ni Brother Red ba? Kung gusto ka, ato na dibatihan. Wajok yung problema, Jod. Wajok yung problema. Diha, sa'yo, pangutanan ni mo. Ay, sa sig, discuss kay, namina ito mo. Paman, nahutan mo ka pangutana. Sa season pangutana niyo, ha? Lagi. Kailangan ko pangutana, ha? Okay, next season ako sa imo. Sige, next question. Galing nga ako, bro, eh. Okay. Nga pa na brother Darwin? Ay, pag-father. Brother. Sayop na. Brother, yung father ko. Ninko, father Darwin. Kalito kagamay. Brother, yun. Brother, I'm like brother to. Brother ito, sige. Brother to. Okay. Naadi ni Brother Darwin, di ingon din niya sa sulti sa Ginoo. Para sa akon ba? Sa ato? Sa 2 Timoteo, 2 G's, nga ingon din niya, sa basahan otro ha, sa naman ko, gra. Itulo sa husto nga pamagi ang pulong sa Dios nga mo ang kamaturan. Sakto ba na? Okay. Sakto na siya, no? Sakto kayo. Pero, matod mo ganina, sa supak ka to na. Matun mo ganina, sa wala pag-i-declara... Kasi San Juan, membro mo na sa Katoliko. Ay, isa. Ito ang manggilubong sa Simbahan Katoliko. Ay, sa pangutanan niyo na eh. Una-una na. Ingon mo ka ganina, sa wala pag-i-declara sa simbahan, ang Biblia ay pulos Ginoo, wala pulos Ginoo. Kaning gingon din ni Apostol Pablo, na... Pastor Pablo. Ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Uyon ang bani mo sa pakon. Sakto kay na, Brad. Uyon kay ta na. I-explain na sa ko. Ano ang tanaw sa imo? Onya ra lagi mo explain pa ko. Ah, sige sige, di na lang ko mag-explain. Asa? Uyon ang bani mo nga sa wala pa gideklara sa katungingon mo nga 405 AD. Uyon bani mo nga naa ang pulong sa Dios. Kasi wala pang i-declara, yes or no? No, naana, kay daan naman si San Pablo. Nauna ka po, kasi San Pablo masulti. Membro mo na sa Katoliko. Membro mo na sa Katoliko. Membro mo na sa Katoliko si San Pablo. Munang nauna lagi kay siya may nagsulti. Kay kung si Pastor Bacalaris pa, pwede ko uwahi ah. Mo lagi, ang Katoliko man. Oy, dito ko sa Roma, gilubong si Apostol San Pablo sa Basilika ni St. Paul, imantor ba ko sa October? Toa dito gilubong sa Bukog. Saan pangutan na? Nauna dyan ang simbahan. Isan Pablo ba naglitok? Ikaw na ang... Membro mo na sa Katoliko? Lain pangutan na? Ano pangutan ako sa
Kasi mo, matunog ganina, sa wak pag-deklara ang Biblia pulo si Ginoo, wak pay pul, wala pay word of God. Sakto. Nakuha ni mo. Gusto karo kung gusulti. Ngani o yun daman ang gusto mo Teodos Gis, na ana ang pulong sa Diyos, ingo ganina, wak pa ang pulong sa Diyos. Nauna kay si San Pablo may nisulti. Ali, asa? San Pablo, may muro man siya sa simbahan. Nauna lagi dyan ang simbahan. Sakto, kay ko. Saan ang pangtana? Sige. Matun mo, si Pablo, membro simbahan. O sa nga simbahan? Romano-Katoliko? Romano-Katoliko. Asa mabasa nga si Apostol Pablo, membro sa simbahan Romano-Katoliko sa Textos Biblia, litra po litra. Oh, okay. Litra po litra, imo ha. Pero wa ka katubag sa ko litra po litra kanina, no? Kay imong gisabot. Okay. Nia ang pag... Nia niya. Masabot na to. Nasa Ephesos 2:20 nga ang patukuranan sa simbahan mo ang mga apostoles. Nga usa man siya sa pang-apostoles. Manang itawag ming apostolic church. Manang simbahan, one of the mark of the church is apostolic church. Manang simbahan... Pabinaw ko siya lagi. O pagalita mo human. No. Ikaw kay mangunta na ra ka niya, di ka maminaw sa tubag. Hindi na mao. Ako, maminaw dugo ni mo, maminaw dugo ni mo ganina. O, pagaling ko mahuman. Wala pa ko mahuman. Okay. Dili, dahil naminaw na to, bro. Di man ni, it is about us, it is about the listener man. Diba? Nakasabot ka na ko, ba? Tabag, tabag, tabag. Ka na. Maminaw, Jod. Iwan na kayo, nag-anan, Diyos, kapaturan. Ay, okay. Ay, na lagi pakapinag history lagi. Kayo, oh, sali lang, tinood man, no? Yeah, bro, dako schedule eh, bro. Bro, naka schedule. Ya, ato lang nang i-arrange phone, bro, ha. Basta natubag na ko tanang pangutanan nimo. Binaka mo tubag sa butana. Wala na, naman ko, wa ko surrender na ko, na ko schedule ron, na ko office ron. Ay, pag na nang surrender kay wa gani mo tubag inyong pastor nga distrito. Okay? So, kuan nang bro, mag pa-welcome ta kay dari. Hindi kay papilitihan magdagan ako, accommodation, back and forth. Okay, ane bro. Oh. Mukwan ko kayo mo, mananghid ko sa ila. Paano? Nga ako, oh, sige, sige, sige. Ako na pungson. Pugsa yun! Ako, may problema. I-drop ka ng imong i-offer. May problema, bro. Basta kita, one-on-one ta, ha? Ang ato nga security dira, bro. Okay lang. Okay na, okay lang. Oh. Sige lang. Ato nang may problema, bro. May problema. Sige bro ha, napakoy schedule bro, salamat kay simong pagtubag niya, balog kong paabot pod ni Pastor Bacalaris ha, niya, ang naminaw nung yung mag-decide kinsay ilang rapiga na tondo ha. Okay? Yeah, God bless. No? Imong kaubag mo dapin na si imo. Oo. Oh. Oh, yan, mag-anak ni mo, no? Yan namin kaubag, no? Yeah, God bless bro. Mama Mary loves you bro. God bless bro, God bless, God bless. Sumuto si Pastor, si... Evangelist, no? Hindi man mong tubag pangutanon. Naitubag, likoy man. Kita, anis man ta, no? Atong itubag siya, nga, litra po litra. Hindi mong po natong doktrina nga litra po litra ta. Okay, walang itong mga igsoon. Nalingaw lang ko sa itong pinanggang igsoon. Nagpahuway sa ta, uban ni Father. Father Gerald. O, matso mo kaya rin usap, no? Nya, God bless natong tanan mga igsoon. Yeah, God bless sa mga SDA defenders. Salamat kayo. Makalingaw dyan yung mga isuon na to. Welcome kayo mo sa buhol, ha? Isang naglami among diskusyon, pero dako tag-respeto sa atong mga isuon. Kay pinaagi ni ini, na na po yung nag-comment din na to, nga nibalik o katoliko. O nang nindot yung adlang atubangon, kayo makita man dyan. Ang hungaw ng mga argumento o mga personal opinion lang, no? Muna nga kugita, yun ang PCP2, 222, ingon ng mga obispo, we must defend our faith in public fora. Sa ato pa, publiko, Jod. Wananda naman tayo stage, na tayo sound system, salamat sa mga sponsor na ito. Itabang sa itong evangelization pag-ayo, parang daghan pang mabalik ng mga igsuon na ito. Okay? Fighting Maria, to accept thee with a humble heart. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the